kasama niyang laing sumpay ning sugilanon. Gugmang, patay. Yo, Anton! Yo! Diyan si Susan! Nakita na ko siya dito sa gawas! Susan? Nganong nawa ka man lang? Diin ka man daigi ka na? Gusto na ko mapaway. Dada. Palihog. Palihog, Anton. Susan. Adela. Senyor Anton. Kuyogi ang akong asawa. Gipabalhin na nako, gipahakot na nako ang tanan ninyong mga butang, Susan. Senyor Anton, pasilo ako. Nga nagbut-buot, pero kinalang mubalhin ka mo sa usa ka nako ka hotel. Hinaot nga makasabot mo. Salamat sa imong pagpakabada, Enrique. Nasabtan ko ikaw. Salamat. Ihatod ninyo sila si Susan dito sa usa ka hotel. Senyor Anton. Lakaw na ka mo, Adela. Musunod lang unya ko ninyo. Susan. Sige na. Philip. Yo, Anton. Salamat. Ayaw. Ayaw, anak, yo, Anton. Kinsa may magbinati ay kung dili kitarang mga gordones. Kinsa may laing mag-ilhanay ug magtinabangay kung dili kitarang mga gordones. Kinsa may ang gusto nimong magsakripisyo tungod og alang nimo gawas ayaw ako. pagbiya. Gikinahanglan ko ikaw, Philip. Aw, nagkinahanglan kay nako, Tio Anton. Abi ba nako gwa? Enrique. Pagpili kung asang gusto mo, Star Philip. Gusto ko nga naa sa duol sa pinangga kong uyuan, Enrique. Sunda sila si Susan, Philip. May bakanting kwarto sa inyong balhinan. Duol gyud sa inyong kwarto, Senyor Anton. Gracias, Enrique. Kamo na mo pasensya, Senyor Anton. Nganingon hinon niyanto ang ligre unta kayong salasalo. Ayaw ka na una, Enrique. Nakasabot kami tanan. Gracias, Senyor Anton. Di nada. Kamu na may ibaw sa kong pagumangkon. Palihog og atiman ni Philip. Gatiman na siya, Senyor Anton. Nana siya sa maayong mga kamot. Gracias. Buenas noches. Buenas noches. Lipay ako. Lipay ako yung duha mga letse mo. Daguan yung mga lugaloy. Kataguan magkriminal. Senyor Anton. Makagawas ka na, Adela. Kumusta siya? Basin mo tingog na siya kung ikaw ang makiksulti niya, senyor. Buenas noches. Maayong gabi, Senyor Anton. Susan, basin makasulti ka na ako kung diin ka paingon ganiya sa diyang nagkagubot ang hotel. Pero pasaylo ako. Wa ko makamatnon. Nga nabuwag ka na ako dihang gisirhan ko dayon ang pultahan. Uhay na kay kong nahibaw nga nabuwag ka dayon ako. Pag-abli ko paspultahan, kalit ka lang nawa. Oh, may esposita. Pasayluahin taon ako. Ako may angin mabasol nga nung kalit kang nawa. Tingali tungod sa gibati mong kahadlok paong nadiin-diin ka tingaligdagan. Salamat nga naiya ka. Nabalik ka nga luwas. Silutan kagad ang akong kagalingon kung may dautan pang nahitabo ni mo. Why tumong ang imong pananaw, asawa ko?
Sige, pahuhay na. Gakson ko ikaw, mahal ko. Katuog na. Pahuhay na. O ba sa buntag, mamaulit na kita sa Gordoness. Ano man? Ay man. Natingalis ba niyo? Susan, nakas ba niyo? Wasas ba niyo? Susan! Susan! Oh, buenos dias, Senyor Anton. May isang... Nasa suot sa imong kwarto si Susan? Wa man, senyor. Hain man di ay siya. Pagbata na ko, wa na siya sa kong kilid. Diyos mio, hain magkadayang akong asawa. Senyor. Hain man siya, Adila. Nganong milakaw man siya nga, wa magpahibaw na ako kung asa siya. Nahiubos ka siya na ako. Apan unsa man, unsa may ang gikayobsan nga, mahal o pinangga ko man sa kayo. Rone! Ganoin ko? Nanon lang na ko rin mga gamit! Palihogin ko. Musunod lang niya ako nimo. Dadalaga pilang lutuanan kaya adto lang ta magluto para paniudto sa daruhan. Ingo? Ingo, nakadungog ka? Ingo? Galit lang siya nahilom. Ingo? Ingo Vicencio? Ganun wa ka na mo tingog? Oh, Ipalakaw na ko, Singko. Ikaw, Buhay ka man lagi. Susan. Buhay ka man lagi. Nahibong ka. Nga na natugtulan ko ikaw din eh. Umansa na ito po dito sa taas sa hotel. Naglaro ka yun na ako. Kung kiunsa ni mo katong mga tawhana. Umansa imong gibuhat nga nila. Midali kang tiya. Pero wa ka lang may baong gisundan ta ka. Pero nawa lang ang imong gisakyan, mong mibalik ko sa agi. Pero nanumpa ko. Nga pangitaon ko ginikaw. Kunhain ka napita. Sipot mo ipasabot. Dili kitresado nga mo tanak ka man kung sipot ko ipasabot. Unsa lagi po mo ipasabot? Nabuhay ko na itong panahon na gitugyan ko kanimo ang tanan. O karon nagpasulong na sila ko ning laing kinabuhing nagpitik na sa kong sabakan. Nganong buhi magkinimbunga sa gugmang patay? Nganong nipitik ang kinikinabuhi?
Rodrigo! Imong anak! Akong anak. Wa kinibili! Wa kininungdan! Dili ka interesado! Ayaw na paglakaw. Ay ko! Wa kay katungod besan sa Ayaw na paglakaw! Ayaw ko! Sige na! Wa kay katungod na ako! Ayaw paglakaw! Ayaw ka balaka. Ayaw ka guol. Daghan kita nangita ni Susan. Makitaan ra nato siya. Apan asa man, Philip. Asa man. Usahay makapangutan na ako sa akong kagalingon. Kung tinuod ba yun nga ikaw ang gihigugman ni Susan? Oh, Philip! Huwag kailangan mo na nila! Muchacha ka lang! Let's say! Igugma si Susan ako, Philip. Ako na kanang napamatunan. Gikan yun niya. Di na ko gustong musulti kapag ingon ni Ato. Tiyo, Ayaw na kibhangi ang akong pagsalig ni mo. dispenser. Tiyo Anton. Palihog. Mayong adlaw. Si Tio Anton karon. Ni asila Lodi! Mayong adlaw. Maayong adlaw. Oh, Oh, Senyor Anton. ikaw. Buenos dias, Anton! Buenos dias, Alila. Inko Vicencio. Oh, nakaw kayo akong pagtuong umuan ni Anton. Nahibaw ka nga nun ni Ami. Nawa si Susan dito sa gisak-an namong hotel ug naang usa ka sakyanan sa gawas. Matod ba niya? Iyaday kuno kong nakita dito sa Ciudad Morales. Sukat kuno atuan na siya may mutang. Maisulti ni akong asawa nga nakita ka kuno niya ni atong unang adlaw namo sa syudad sa Morales. Kaduha ko niya makita, Anton. Niadtong unang adlaw dito sa syudad. Huwag kanihang sayo kayong buntag. Atol sa pagmata niyag sayo. Nanambo kuno siya sa bintana sa hotel o giya akong nakita sa ubos. Dali kuno siyang mikanaog. Apan, nakabiyan na ako da nga ako mga kinumpra sa merkado sa syudad. Ilom da kong gisundan ni Susan. Nakalitan na lang ko nga natultulan ko niya. Dini sa akong gipuyan. Kinsay imong kauban? Wa ko'y kauban. Ako rang usa. Susan. Wa ka magtingog ka. Nanangig ka unta na ako aron dili mi bati og kabalakan ni kahadlo kun diin ka na paingon. Dispensame, por favor. Perdóname, por favor, akong esposita. Dispensar. Si, mi esposita. Adela. Oh, senyor. Sundon ko siya. Dispensar. Inko Vicencio. May naitabo di ay sa hotel nga inyong gisakan. Husto kamo, Inko Vicencio. Wa pagiday makabot ang kalinaw sa Gortones. May ba niya na kining sunod-sunod nga itabo? Ang pagsige og suway aron mailog yun ang Gordones. Ang pag-ilog sa Gordones sayo na kayo kung unahon ka og sa Teofilo. Mao nga dungagi yun ang pagamping. Pabantayig yun ang imong palibot. Mayo unta kung buhay pa sa Rudy. Papahuwayo na nato ang akong pagumangkon. Bisan gani unta sa paghisgot sa iyangan, dili na unta siya angay hisgutan pa. Apan tungod sa mga hitabo, napugos na paghisgot ni Rudy. O sa imo problema din Inko Vicencio. Kanihan to ako'y problema din eh. Isan gamay wag yun. Malinaw na gaya ko din eh.
nga nanginabuhi nga maurang usa. Apan gidua ko og bagong kabalaka. Tungod sa night na gabi dito sa hotel nga inyong gisakan. Ipatay ang duha mong kabantay, Anton. Mao na balaka ko. Ang tinuuray gyud. Gibati ko kakuwang. Ang tinud-anay gyud. May piang na ang Gordones. Karon pa ko makamatngon. Nga bisan naa ka pa sa Gordones. Bisan pag naas Chofilo o bisan pag ni ako. Bisan pag unsa ka dasok ang batalyon sa Gordones. Apan kay wala si Rodrigo. Nagpabili ng kasamok. Naapa ang kangol. Naapa gihapon ang kaduslog sa tao aron iyahon ang tanan bisan dili para iya. Pagaksa ko nimo, Inko Vicencio. Oh, ako sab, Anton. Ako sab. Oh, Nalipay kay ko nga nagkakita tag-usaba. ako sab. Ako sab, Anton. Pag-amping. Nataho ka og nabuhi kag usag ka Gordones. O kay ang Gordones nataho og nabuhi aron makig-away sa kagubot og kasama. Ang Gordones mismo. Mao gayod ang tima sa mga tao nga gustong kasamok o kagubot. Kumo kini nga mga tao in todo tiempo nga sediento sa nuestro sangre sa Gordones. Husto ka. Kining mga tawhana. Kanunay giuhaw sa dugo na itong mga Gordones. Ayo-ayo din eh. Pagmatngon din eh, Inko Vicencio. Gracias. Salamat. Gagawas na, Rodrigo. Manglakaw na sila. Inko Vicencio. Mas labigid untag mayo nga agpason mo sila sa Anton o magpakita ka na nga dako ang buhi. Tungod kay sultihan ka na milidro nagmayo ang Gordones. Dili. Kung unsa ka peligro ang kahimtang kaniadto ang Gordones, mas peligro ba karon? Unsa man akong tawgon si Anton? Pagpuyo, Inko Vicencio. Pero dili na sila mahimo. Rodrigo, Anton! Inko Vicencio! Balik ko niya, Anton! Imo kong gisupak! Anton! Sa imo toyo, Inko Vicencio. Ay, ikuan! Nahabilin kining kupo ni Susan. Nalimtan ni Susan. Ikaw nala'y kuhan eh. O sa may mong ginili. O sa mong gininaos palibot, Anton. Nag-inusara ka pa yun din, Inko Vicencio. Bueno. Niya ang kupo sa imong asawa. Salamat, Inko Vicencio. Musod kag balik. Gusto kong tanaw ng tibuksod inimbayan. Ngano ka ha? Nga naman di ay Philip. Gitutukan mong maayo si Susan og naglingo-lingo ka. Tungod kay kining imo agawang babae, parehas ra. Sa naturalisa. Sama sa kinayahan nga magbuot-buot lag usab-usab. Karon mo init. Unya mo dagom. Unya mo uwan. Kaniadto kanunay maguol. Unya nag-uol pag yun og maayo nga gusto na lang kani nga mamatay. Pero unya naninguha nga madasig. Naninguha nga makita siyang malipayon pirmi. Ug karon tanawa. Tanawa si Susan. Mikalit na sab siya kaguol. Kaguol nga halos na sab niya ikamatay. Pantayi ang imong kaugalingon. Kasagdi siya, Yaya. Mura kag langit, Susan, nga kabundakon sa iyang uwan. Nahibaw ko. Nagduda ka. Wa ka mo to. Wa ko ikahuban din eh. Pasensyahe ko, Inko Vicencio. Nga naman day kun may kauban ka din. May nakita ka ba nga may laing tao din eh? Eh, mo nang gisudan ka na. Ayo-ayo din Inko. Kung may problema ka, nakatultul ka sa Gordones.
Ari na, Un momento, por favor. si, may pangutana ka tingali. Nasabot na ko nga doon na kayo sa imong korason ang usa mo kapagumangkon. Nadunggan to gyapon imong tingog, Vicencio. Dili kay kausa, kaduha. Kung dili katulo na ko maluwas ang gordones. O kining akong uyuan mismo. Ang nahibawan ako, kaduha, Philip. Kaduha mo maluwas, matod mo ang gordones. Katulo. Katulo, Vicencio. Ikatulo kagabi. May mga tao nga buot mo patay sa kong uyuan. Apan gidimala sila. Kay hilom na kong gibantayan si Tio Anton. O gipatay ko ang maong mga tao. Nanahurot? Gihurot na kong patay. Hurot yun! Gihurot ko silang patay. Kutob sa nag-apas sa kinabuhi sa mahal kong pinanggang uyuan. Dili yun magmahay. Anton? Adto na mi, Inko. Patay na si Rodrigo. Ugwa ka na sa ganahi sa gordones. Kay gibiyaan mo na lang ang gordones. Apan ni apa ko, Vicencio. Bisan si Chofilo. Wa makahimo sa akong nahimo. Inko Vicencio. Samtang buhay pa ko, Vicencio. Huwag makapasipa sa gordones. Dali na. Isuga na ni mo, Philip, sa... Tana, Tio Anton. Adto na mi, Inko Vicencio. Kung gililipan ni Anton ang luyo sa siras putahan, makita ka yun nila ni Anton. Tanawar ako sa kamantikaon, Philip. Ispiso kayong mantika. Pangilugan kang maminaw tungkol sa kangilingig. Ispuko mo nang siya kuno ang mihurot o patay. Grabe hambog ng imong igagaw. Rodrigo, pito na may naapikay ko. Wagi ko magtuong ang muabot siya din eh. Nagsigitag tubag-tubag nga din eh ka sa sudog ako dito sa gawas. Panwagin ako, masabti nga kung gibati. Dihang pagliso na nako, kay mulakaw nako. Diha na sa kong dool yun kayo si Susan. Matabang ba na nimo nga nakabati naman dahil siya nga nagsigi kong sangpit sa imungan. Unya maabanti pa na nimo nga nakabati sab siya sa imong tingog. Ay, nakasabot din ko nga iya kong papawaon. Maong mi pahawa din ko. Wa ko kasabot sa kong gibati. Murag kapidliton ng akong ihi. Pero ang akong pangutana karon mao lang gyapong pangutana dili pa dugay. Unsa naman karon, Rodrigo? Nakita ay na kamong duha. Naibaw na siyang dako kang buhi. Musugot kag dili o musugot sab kog dili mahibawan na niya nila ni Anton. Nga dako kang buhi kay kung nagtuta nga kapungan si Susan ang pagsulti pero dako dang sayop. Mahagtos gyud ang pagpugong ni Susan og siya gyud ang maingnan nganong mahibaw niya sila si Anton nga buhi ka. Nung sa man niya mahitabo. Kung sa mahimong buhaton. Wa ko mahibaw. Layo na kayo sila. Oo, sila, Rudy. Pero usarang na akaroon si mong una. Siya wagilain. Kinahanglan mahalin din kining dapita. Nga pero nga nung mo man kaning ibalik. Mubiya ta din dapita. Kinsa may katarungan. Kung sa may katarungan nga biya. Tungod ni Susan! Oh. Siya mo hinungdan. Ingutan agad katarungan? Makalimod man ang akong panagway nunot sa akong sinultihan, gagikalimtan ko na siya. Apan ang tinuuray sa labing tinuod. Mahal ko kihapon si Susan. Taan pagyulagay ko! Diyos mio! Rudy! Dili na mahinayon ang tanan ni Dapita.
Usay. Kinahanglan mahalin dahil kining dapita. Rodrigo, paminaw na nako. Dili mayo nga magdali-dali ka sa imong naho. Pabili din kung gusto ka! Wala ni siya nga! Karong badayon ka mo buya din eh, be! Kinahanglan mananghid ulatan ni Enrique. Ato na lang ko sa sakyanan. Dili ka bukuyo. Ato ko magawa sa sakyanan. Ikaw mag-iko akong isposita. Sige. Adela, Senyor Anton, kuyugi si Susan ngadto sa sakyanan. Aray nako. ayaw kasuko nako. Human sa nahitabo gabi, dihang may kalit kag tungag balik dili sa hotel. May namatikdan dayon ko nimong kausaban. Kalit kang nawa ganiyang buntag sayo. Napalgan ka na mo atong maumbay nga gipuy-an ni Vicencio. Ug misamutag maayo ang imong kausaban. Namatikdan ko nga muli kay ka nasabli, Senyor Anton. Nga naman di ay. Ayaw kasuko, mangutana gyud ko, Susan. Unsa maging imo nakita gabi dinhi sa hotel? Ug unsa man sa imo nakita dito sa bahay ni Vicencio? Susan? Susan? Ako may mabuang ani. Nalangan ba ko? Nalangan ba ko, Susan? Oh, may gipamati ka ba sa imong kalawasan? Nagluya ka, Susan? Tana. Dana. Tinuod ko dahil nga nakita ni mo si Inko Vicencio. Lisod tuhuan nga natultunan yun ni mo ang iyang gipuyan. Pero dito ka yun. Pero nalanghit ka unta na ako. Nagpahibaw ka unta nga mulakaw ka kay magkuyog unta kitang duha. Gisusig na ako ang suod sa bahay aron pagsiguro kung siya rap ang usa. Pero ikaw, wa ka ba'y laing nakit ang tao dito, Susan? Ha? Akong isposita? Gusto na kong piyungan ang akong mga mata. Dali sa kundukan. Iragari sa kundukan, Susan. Aray lang ko. Man akong pagkahimutan diri. Gracias. Susan. May atimanon ka pating hali? Ikaw may akong atimanon, Susan. Por favor. Sige, may esposita. Unsa ka na? Yaya. Okay. Adela. Si, Senyor Anton. Palihog di Susan. Salamat, Anton. Vamonos, Yaya. Dispensa, Senyora. Dali, Susan. May sakit kasi. Philip. Mula ka ako karong taon-taon. Ginumtan mo gihapon og tan-aw ang akong asawa. Mangutan ako nimo, mahimo. Sa tanang higayon, Philip. Unsa man ang tagan? Ipahilingon niya sa doktor si Susan. Porque lain ang niya sa kong huna-huna. Diretsuhon ko na lang kana kung musugot ka. Unsa ka na, Philip? Mabdos si Susan. Oh. Nganong mamabdos man? Dili ka komedyante, Tio Anton. Ikaw ang komedyante, Philip. Nasayop ka, Philip. May gipamatay lang akong asawa. Tungod sa nahitabo dito sa hotel sa Morales. Porke nga magmabdos man siya nga bago pa man kami gikasan. Perdoname, nalimot ko. Mananghid ko nimo. Mulakaw na ko.
Ipahimutang na mo ang duha ka patay nga sakop sa batalyong Cordones. Salamat, Philip. Tungod kay manggihinuon kayo kulihan nimo, Tiyo Anton. Amping. Ayaw ka balakan ako. Ikaw nga ang mabalakan kay wako sa imong duol. Imposible nga magmagdos tayo si Susan. May kipamati ng tingali siya sa iyang lawas. Verdad ba kining tanan, Anton? Verdad, Kapo Chopino. Mao nga, Nagkadugo ang duha ni kakamot. Ug bukton. Lakip ang iyang gisulog. kinsa pa may laing mohimo ni ato. Ang tanang mga kuyog damo dito ra sa hotel. Namatay pa ang duha nga may pirmi sa mundo. Walang di ko'y kalibutan nga nahibaw na si Philip sa mahitabo. Ug napatay niya andito sa taas sa hotel. Ug pagkahuman, gisunod niya patay andito sa ubos sa hotel. Nagkadugo siya, Chofilo. Anton, Nahibaw ka og nahibaw también ako kung unsa ang atong pagduda ni Philip. Apan pila na kay nga kung mag-ungaw sa kakuyaw ang Gordones. Kalit lang muto nga si Philip aron luwason ang Gordones. wag tangon na nimo ang pagduda nga si Philip usa ka traidor. Sugod ning gabi una. Wag tango na nako ang pagtuo nga si Philip usa ka traidor. Dili usa ka traidor ang akong pagumangkon. Lunod patay siyang magpakamatay tungod og alak sa Gordones. Gusto kong maminaw kung kitambyen ang imong ikasulti bahin ni Philip. Patay na si Rudy. Ikaw na mo'y gila na mo'y labing pangu sa Gordones. Kon kay ang naakaron sa imong entendimiento, sa imong una-una, akong tahuron og sundon, Anton. Gracias. Atuon ko na ang akong asawa. Buenas noches. Buenas noches. Apan dili kapugngan ang akong una-una. Usahay, lahat kay mabaw si Philip. Usahay, laom, kay usahay lisod siyang tugaron. Gusto tingali si Anton. Kasaligan si Philip. Laom ka kayo gihuna-una. Di ka mo tingog. Di ka mo tugan kung usay imong gihuna-una. Dito kini magsugod sa syudad Morales. Si Senyor Anton nagkaroon. Ikaw na mahibaw mga itagpasangil, Yaya. Ganihara ko na hinanong. Adela. Oh, Senyor Anton, gibati gihapon og kalisang si Susan. Mihangyo siya nga anhi matug sa akong kwarto. Naintiende ako, Adela. Pero ispuso ako di. Kung naispantar ang ispusita, ni ako nga iyambana. Lalaki ko isa tudo ahura nga makadefensa porque ako siyang asawa. Kung nahadlok siya nga ni ako nga iyambana. Imo ang tanan katungod kung supakon mo man si Susan, Senyor. Sudla siya o pukawa siya nga nahinanok sa iyang pagdurmer. Nahinanok siya sa iyang katog. Nahinanok day siya. Sige, buenas noches. Mayong gabi, Senyor Anton. Bantayog mayo nga akong asawa, Adela. Tuan ang imong bana. Ayaw na pagkalikod. Atubang nako palihog. Mibalit yun ang imong paglikay ni Anton. Og nahinumdum dayon ko nga kining imong paglikay na sab sa imong bala sama gyud sa imong paglikay kani adto sa buhi pa si Rudy. Unsa may ipasabot? Nakita nimo ang kag ni Rodrigo?
Suka na ka na sa sakinan. Napadong na din eh. Siya na. Siya na ka na. Siya na gyud. Mayang gabi. Giandam ko ng lamisa. Rodrigo, kaon na. Ugma, muanhin na mo palit din Tabangi ko sa pagpangandam. Mahin na yun, Gudi ay. Human sa binayranay, mubiya din ta din Sumay kong may mo. May magakutag iya kaya kung may magbuot. Tabangi ko gipo sa mga butang. Asam kami pengon di ka din Kaas ka kayog tao, kaas ka kayog kinabuhi. May ka lang sa pagsugod. Pero ngadto ako'y anam-anam nga malkansi tungod nimo. Pero sa ako nagkikaingon nimo, material ka kayo. Nagpabilin gihapon akong pagtuong nga usa ka adlaw ana sa dili ka pa mamatay ka pahimuslan tigud gihapon ang imong pagkabitin. Gracias, Emil. Nagpasalamat ka pang gitawag na kog bitin. Basta imintinar lang gayod nga permanente nga muto ang gordones nga suod na akong higala nila. Tungod kay wa ko kawadig paglaom. Padikon ko, usa ka adlaw ana, kapahimuslan ko yun ikaw sa hustong pagpahimus, Philip. Grande nga kong pasalamat nga may kaong kani sa iyong buntag, Susan. Nabusog ka ba? Nabusog. Bien, kumuista ang imong salud? Kumusta ang imong panlawas? Nagkinahalan kong bakasyon. Og... Por favor, Anton. No. Dili na lisisita nga magpider ka, por favor, porque esposita ko ikaw. Pero napalaka ko. Porque gusto ko nga kamera si Adela. Kamura nga dos. Anton, gusto ko malimot sa nahitabo sa Ciudad Morales. Asa ang gusto nimo nga lugar may esposita, may vida, may amor? Ihatag ko nimo. Itugot ko ang imong gusto. Amping, mahal ko. Salamat, Anton. Adto na kami. Susan, pilang ka oras ang biyahe pa doon sa Mariposa? Dili sa Mariposa, Yaya. Asa man di ay kita Mubalik kita sa Morales. Morales? O saya tong balikod sa Morales? Susan, tubag ako. Nganong mubalik man ta sa Morales? Ang Morales maoy nakaingon. Nganong naingon ka na sa baani. Wa ko maunsa, Yaya. Ipikto lang ka to sa ako nakita. Ngalisod ka tuhuan. Wa ko magkasabot, Susan. Pasabda ko palihog. Imuro niya masabtan. Imuro niya masabtan, Yaya, ang tanan. Naghinam-hinam ka. Wa ko magkasabot o si ako gipati. Ay! Hinay, oy! Bago pang nitabo dito sa Ciudad Morales. Pero porke nga gitugutan mo man nga sila rang duha si Adela ug Susan ang manglakaw? Malinawon ang Mariposa. Gawas pa. Kumpare na ko ang mayor sa Mariposa. Sama dito sa Morales. Malinawon ang Morales. Pero tanawa kun kay ang naitabo. Ken karon ang milarga, Anton. Ang hilom nga magsunod nila ni Susan, iyan. Mao ba? May kay nakahuna-huna, Anton. Para sa siguro nila ni Susan, hilom ko silang ipasundan, aron hilom sab silang mabantayan. Bueno, ang ato ahura nga istoryahan maumbahin sa mga bangko sa Gordones. Ang Las Fabricas sa Gordones. Kumuista ang lakaw sa maong negosyo? Porke nga imo man kong gitutukan? Anton, nakasabot ko sa imong tinanawan. Esposo ako ni Susan. Pero porke nga gitugutan ko siya nga mulakaw nga dili ko kauban. Gusto ni Susan nga sila ng duha si Adela. Ikaduha tambiyan,
Taod-taod na sab nga wa na ako masusi ang mga lakaw sa mga negosyo sa Gordones. Bueno, gusto ko mahibaw sa lakaw sa negosyo, Chopelo. Nagsige kag tanaw si mong relo. Unsa man day orasa mo ani ang mupalit ang imong lugar? Karong buntag, Gusto ka na gidi ay mubiya na din eh. anugon kining lugar. Apanahog no ang tanan diya miapot si Susan. Gusto man imong buhaton. Bisan sa pagklasiyas Gugmang, gibati mo karon naman. Naibaw ka nga dili yung kiniangayan tungkol kay minyo na sila sa imong huyuan. Asa ka, Rode! Rode! Wala mo tingog. Kayo sab kayong tinanawan. Nakadagan pa na. Nabalitok ang batang lalaki nga naigo, Emil. Kuhaan ninyo! Kapila na ko mag-aviso nga patyon kayo ng bisan kinsa nga way labot nga mutunob sa yuta sa Alcatari. Labi na dinis, paisdaan. Tagadiin ang mga bata. Naras lang magpuyos, dul-dul. Mga pobre. Patay na ang mga Dili bata. na problema. Ihatod ka ng patayng lawa sa bata sa ila o niya bayran. Mao kini sagad may tabo ni atong mga doro itiso ikabesa. Mga matay yun, ang mga gay ko. Asa naman sabda? Sa unahan, masin doon nila yung nakasuod. Patyon ko yun ko na. Bravo! Gadool na ka din eh kay basin wa ka kamadngon nga miabot na ang mupalit ng imong lugar. Nakakita ka, nagtanaw sila nimo din eh. Naibaw ko. Nakakita ko. O niya, nanong niya ka pa man din eh. Dula na sila aron makabiyan na ta din eh. Rodrigo? Nanong nagbarog ka pa man din eh. Kana, dula sila. Niya na ang ibabayad, ibabaw sa lamisa. Niya mga papilis nga mong pirmahan. Niya, pirmahin na, Rodrigo. Rode, pirmahin na. Rode. Pasaylo ako ninyo. Ha? Pasaylo ako pero nausab ang akong hunahuna. Unsay mo ipasabot? Dili na ko ihinayon og baligya kining lugar. Usbon ko. Pasaylo ako ninyo. Way kaso, Rodrigo. Sige. Adto na kami. Karon, wa man nimo hinayon baligya kining imong lugar. Unsa man di ayang na karon si mong nauna, Rode. May mo ba na akong may bawan? Nagdiba lang akong hunahuna Inko Vicensya. Sa ato pa? May hinayon yun ang pag-ugmad na to aning lugar, Rodrigo. Ihinayon nato. Tanain ko. Tana! Wa gid ko nasabtan aning imong gibuhat, Susan. Nganong Duol na sila. Duol na kit kayo. sakyanan ka to sa Gordones? Hilom kita gipasundan niya. Unya na to pagawson kini sakyanan nga gisumok na ako aning kasagbutan. Kung may hinayon, kung buot na kung ipasabot kung hinayon pa, aganan siya yung daan mo palit unta ning imong lugar kay lakip kaning traktora nga mo'y mudaro ning lapad nga yuta. Apil manuntas pinalitay. Pagluto na lang paniudto kay udto na sab. Igabas-gabas ko na kining traktura sa mga kasagbutan. Palipayin ko. Sige! Magluto na sa kong paniyon to!
Anong gunjod kayo ko ni baligyan ni lugar? Nagsanga ang dahan Susan. Ang usa ka dahan para sa Morales. O ang usa para sa Mariposa. Ari kita sa Morales. Busog ka na. Busog na. Hawayo na. Ano ko ng oras, Inko? Rodrigo! Ikaw na lang pahuwain ko. Hinod ang ganda niya nga magsugod siya bagong kinabuhi. Tuwa na ka sila karon sa Mariposa. Sila si Susan? Hapit na. Huwag ko batiag kabalakat, Chufelo. Busaon sa may imong labot nga ako may bana ni Susan. May lakaw ka ba karon? Gusto ko mo doaw sa lubong ni Rodrigo. Kuyugan ko ikaw. Diyan na kita. Para na ko. Mura nagbuhi gihapon si Rodrigo. Rudy, utang ko nimo ang akong kalipay karon nga dili gid kabayran. Namatay kang nagpili nako og dili masukod nga kalipay tungod di Susan. Salamat nimo, Rudy. Daghan gyud kayong salamat. Abi mo, Chufelo, kung manganak na unya kami si Susan, kung malalaki lang kini, nganlan ko siya Rodrigo. Hapon na kayo. Mungit-ngit na karong taod-taod. Muunan lang ko ni magpauli o magdungan tang duwa. Magdungan ta. Ipuso na nato kining ubang mga gamit. O kining traktora. Sakyan nato padung sa bahay. Abi ni Murudi, dako kita kagi. Duha ka adlaw gikan karon ang malukop ng tugawan ng maong kayutaan. Nasuso na pasado sa gabi. Gusto na karong ipahuway. Musayo pa taog mas daruhan. Mayang gabi ni Rodrigo. Payong gabi eh. Palihog lang ko. Pahong sa mga suka, Rodrigo. O, Inko. Anak ka lang gihapon niya matuog sa sofa. Oo. Pagmunan ako mga suka. Oh. Gikan ka to sa kusina. Sa kusina kaya mo. Kalitan ko pasika ang suka. Oh. Gutom kaayo. Pasaylo mikaon mi. Rudy? Susan. Pasaylo nagbuot-buot mi. Nagkukring buhay. Rodrigo. Susan. Ilisinin nahog magkutsara nila dahil mo kaon. Kung mubiya ka, o biya na aron, mutiwas sila kaon. Rodrigo. Pasensya. Mas bien, tal vez, nga padayon mo comer. Mas mayo patingali nga mo padayon nga mo kaon. Esperar. Kadiyot. Ngano, Inko Vicencio? Kining. Mumurag miagi kamo og bagyo sa abog.
Anda mo na ko ang kalikuanan. Basin gusto mo maligo, anong mawa ng mga abog sa inyong buhok kalawasan. Dinhi ka na mo makita dihang nawa ka na sa kalit dito sa hotel. Nagkakita na ba kamo ni atong higayuna si Rodrigo? Kaon og tiwas siya, Adela. Nga nawa ka man musulti. Bisag diri na lang unta. Palihog tiwas og kaon. Dili na ko. Nahibaw ka. Nahibaw ka. Usa ka delikado kining imo karong kibuhat. Usa pa imong tuyo. Nirong mibalik ka pa man yun dinhi. Ha? Kung nahibaw pa ko sa tinuod og temprano, manumpa gid ko nga dili gid ko uban nimo. Imo ka ng katungod. Labaw ng katungod mo nga mobati bisan tanang klase sa kasilig og kapungot nga rin ka nako. Uwahin na. Pasaylo ako. Kini ana, nahinayak na sab ko. Ang ako, kung mahibawaan kini ni Anton. Kung mahibawaan kini ni Anton. Wala ko mahibaw. Wala ko mahibaw sa may tabo. Wala ko mahibaw. Palihog, sultihi taon ko. Nanuwa ka magpahibaw. Nga ni atong adlaw nga natutulan ka na mo din eh. Dako di ay buhi si Rodi. O labaw sa tanan. Nga lumibalik ka din eh. Siyaya nila sa boy. May papagunan ni mo ipangutana. Jesu Kristo, ikaw na'y mahibaw aning tanan. Niya ka na inoon din ilawom sa kahoy. Kadiyat lang. Kung sumanan ni ka matuog din eh. Balik na nga to sa bahay. Pero, Rodrigo... Gusto ko mabalik ka sa bahay! Wala kilalis. Anak mo balik ko kusbay? Oh, dawan na ning baga nga habol kay tugnaw ka din sa gawas. Kaya ni ka man ka matuog ilawom ng dagkong kahoy. Oh, Unsa pa may magihuwat? Balik na doon sa bahay! kuan. Nagpasiyaw ka, Vicencio! Ito na lagi ko. Huwag ko magpasiyaw eh. Mister, magpasiyaw ko magkutog mga tao makakita ng akong kagway. Kung tayo ingong na Vicencio, huwag ka magbahay nga nahimo kang tao. Pero, Rodrigo, Oh, nga lumibalik ka man. hatagi lang kung gamitin nga higayon. Kaya kung dili na ko nikasulti ni mo, dili ko kaugmaan, mamatay yun ko. Pero bahala na kung sa imong patiyo na ni, basta ikasulti lang na. Dili ko interesado! Pahawa na! Kung may sulti ka pa lang yun unta sa tinuod sa imong uyuan nga nagkaykugmay na dahil mo susan, dili unta mo'y mahitabuni nga niya ka sa gawas kay naglikay ka kay mitugan ka palang unta sa tinuod na to sa imong uyuan, dili ka unta magpato nga patay ka na kay mahibawan ka malang gihapon nga buhi ka kung may sulti ka palang yun unta sa tinuoray diyang ikay nagkampiyon o gisultihan ni mong imong uyuan nga si Tio Antonimo nga dili dahil may mo nga ihatag na ako ang babay. Kamo'y ganti sa maong sangka. Kaya ang maong babay, akong gimahal, akong gigugma, kung nagkigugma niya kami duha. Eko, Vicencio! Otro kasab! Otro kasab, Susan! Kung misulti ka pa lang sa punta nga ito ni Anton, dili ginunta mo paingon ay. Tanawa ka ron kunusan na inyong gama. Huwag ila'y mabaso na ni kamura yung duha. Pero mausap lagi. Mauna siya lagi! Kay nakisabot naman sa bihay ka rin si mong uyuan nga ang ganti nga babae mong ihatag ganito niya. Paihita diya kay otro ka man sa bihay Susan kay yung sekreto man imong puli ang imong igagaw kay ikaw mo may puli nga mo iganti. Maunay akong di kalagautan! Kay kamo gulundan duha nga ngayon nga may katuhod sa usa og dili mga laita. Vicencio! Oo, no? Nanong diap manday ko nga hek! Wow! Vicencio ang bunga niya kawas.
Huwag ka pa rin kapuhis sa imong gibuhat. Mulikay ka na sa... Ako gikapoy na ko, Rodrigo. Maglisod ko sa pagsugod apan tanang panahon ni atong wa ka pa magpatuo nga patay ka na. Pirmi ko na pangita og rason. Pero salamat. Salamat kay sa katapusan. Nakakita na ko giyano kay rason aron makumplito na ang sakit kay pagpatuo nga wa gyud kinibili. Mao nga gibalik ko ikaw dinhi kay gusto na ako nga ikaw mismo mo saksi kung unsaon ako kini sa pagtapos. Kana tutoki pagayo. Saksi Rodi ang pagbabuto kay kabliton ko kinitumong sa akong agtang. Di manig yun. Mahal ko kayo ikaw. Ikaw rin akong gigugma o wala yung kalayang gigugmaon pa. Ang wag sa dinis imong tungod ang tinuod nga patay. Nakita na nako sa nabli ni mong bag ug wa ka makamatmon nga gidana ko sa gawas. Karon ing nako nga sayop pa ko sa akong pangagpas kay kun wa ko katubuhata imong iamong ang ako anak. Ha? Rudy, puyeng akong buhok. Pakatawa hagyod ang akong anak. Atong anak. Ibali. Mahal ko kayo ang ako anak. Mahal na atong anak. Mahal ko kayo. Mahal ko kayo. Mahal ko kayo. Mahal ko kayo. Ah! Diyos ko. Diyos ko. Kidili man kini sa Diyos sa pag... Mahal ko kayo ikaw, Susan. Sa akong kasing-kasing, sa akong kalaki ka maangayan, umad akong katuwa sa akong tanan. Susana. Dili lang kay ako may saksi. Ikaw sab saksi kay. Nibaw man kita nga nakikugmaay naman dahil sila Rodrigo Susan. Dito na may tabo yuta sa Alcatare. Yang higop mo na aning kape. Dila kay tugnaw ko kay din eh. Nganong may biha ka man sa pito ni... Nga nung imo masam gipasagdan Susan nga makadool ni Rodrigo. Dako kinig sayop! Oo, nga sayop ng duha. Pugnan ni mo na. Milyo na! Kasal na si Susan sa uyo. Anin tao na ng Rodrigo. Mao nga pasagdan na to silang duha nga musubay kundi magsugod ang ilang mga sayop. Bisag kinsay pasultihon mo ingon nga dako yung kining pagpakasapan tungod sa usa ka baruganan o tradisyon na sa Gordones nga dili mahimong pakyason ang gikasad o kinahanglan matuman gayon. Apan, pisa nun sa kaligo ng mga baruganan o tradisyon kung misuway palang yun untag tugan sa tinuod sila Rodrigo Susan. Labing siguro makasabot yun unta si Anton kay buutan o masinaboton si Anton. Apan ang pagtamod sa baruganan o tradisyon, mao'y bigdaog, busan napukan o namatay ang usa ka gugma, apan mibangon kini o nabanaw, ninigyaw ni gayon. Vicencio! Og timan eh. Timan eh, tungod kay may bangon pagbalik og nabanaw ang ilang gugma. Bisag kinsa wa na makapugong nila ni Rodrigo Susan nga mangita bisan mubo og kinawat-kawat og tinago-tago nilang kagawasan. Kun mahibaw si Senyor Anton. Pero, wa pa ko mahibaw kung unsay akong ikatubag o isumpayan ng maong pangutana. Kani, puno sa panagkanag kahadlok ang imong gipati. Pero may puli ang matuod.
O gibuhat na to ang katungod na tong duha kay maoy may tinuod. Hukuman sa tinuod. May pulit na sab ang dili gid angay na tong bation kay dili tinuod, Rudy. Tungod kay ikaw ug ako ang tinuod o dili si Anton ug ako maoy tinuod. Bisan sa kagalingon akong anino. Una nag-ingon aning atong kahintang. Ang gitahod ninyong baruganan o tradisyon. Misunod ang pagtuo sa kabalaan sa usa ka simbahan. Apan para na ako. Mas angay tahuron sa tanan ang tinuod nga pagbati sama karon sa atong gibuhat. O mas angay tuhuan ang pagbati sama karon sa atong gibati kaysa gitahod ninyong baruganan o pagtuo sa kabalaanon sa simbahan. Kami bugkos ka na mo ni Anton. Nga way kalibutan ko tinuod bang may naghiusab ang gugma ka na mo, duha. Wa ka mahibaw sa imong gipanulti. Nahibaw ko, uwa. Aba nagkasabot ko. Nga nakaingon nga no naingon ani ang atong kahintang maong inyong pagtawad sa inyong baruganan o tradisyon. Ikaduha, mao ang pinugos nimong paghatag nako ngadto sa imong uyuan. Bisan ikaw mismo dako kayong supak. O ang ikatulo, mao ang pagtuo kun unsa kabalaanon aron bugoson og magkahiusa ang kasing-kasing. May balaan ba sa hiusaon nga dili magkahiusa? Uso na! Ang tradisyon sa Gordones, ang pinugos mong pagpakaroon ingon, ang mining ang gihiusa. Mao kini ang misakit ka natong duha og nakaambit pag yun ang mahal natong anak niya sa kuntian. Ang akong anak. Ako siyang anak. Apan dili ka na magalimot ug makatako pa sa tinuod, Rudy. Tungod kay nahibaw ka na nga dili na yun ka na mahitabo pa. Akong anak. Atong anak, Rudy. Atong anak. Atong anak. Mahal kay ka na ko kay atong anak. Buntag naman di ay. Kadiyot. Kinsa magkarinanuktok og sayo. Perdonar, Anton. Naisturbo ang imong pagkatog. No, dinad. Way kaso. Oras sab karon sa akong pagmata. May problema ba, Chofil? Namalik ang hilom nimong gipasunod nila ni Susan. Ha? Unya, nabalik ba sab sila si Susan? Wa sila si Susan. O sa'y mong ipasabot, Chofil? Gilibot nila ang maripusa. Apan wa gyud sila'y nakitang Susan ug Adila. Nagduda sila. Nga pasig may dautang nahitabo nila ni Susan ug Adila. Doon di ahura ang gipasunod ako nila ni Susan, Chofil. Sunod na ko. Sigurado ba ka mong todos? Oh, sigurado kayo, senyor. Sigurado. Chofil, Anton, hain si Philip. Diyan ako, Anton. Diyan ako. Gisundan na mo, Chofilo. Have you a problem? Doon ay problema, Philip. Makayo na ba ko? Chofilo. o Anton, kuyugan ko ikaw. No. Pangandam ko. No. Si Philip na lang ang akong iban. Pabilin din aron bantayan ang Gordones. Oh, Anton. Adto na mi, Chofilo. Pagmatngon, Anton. Philip, Diyan ako sa sakinan, Anton. ala ko sa kaysa mong gisakyan, Philip. Dali! Chofilo! Ambing! Hay magadahay sila sa Susan Paingon. Ganuwa man sila sa maripusa. May pregunta ko, Anton. Mahimo ba? Ki ka na, Philip. Unsay mong ipangutana? Kung wa mo magkagubot, wa ko mahibaw nga sila ba ni si Susan ang hinungdan. Porke? Doon di man di ay sila si Susan.
Miadto sila si Susan sa Mariposa. Hilom na ko silang gipasundan kay matud pa sa mi esposita. Kaya dili siya gusto nga may magbantay nila ni Adila mintras nga magsuroy-suroy sa Mariposa. Apan wa siya mahibaw nga hilom ko silang gipasundan. Unya, sa may problema di ay? Nahibong ang nagsunod nila. Gawa sila notisya nila ni Susan sa Mariposa. Ha? Ilan ang gisusi ang Mariposa pero wa gid sila si Susan. Nganong dili ako may imong gisugo? Nga mo'y hilom nga mo sunod nila ni Susan. Dili unta makaipsot ang imong esposita. Makaipsot? Kiyambot mong ipasabot, Phil? Wa kita mahibaw kung sa gituyo ni Susan sa iyang lakaw. Porke? Nga wa siya mo call center. Nga may magbantay na kanila. Basin may lain siyang tuyo sa maong lakaw, Tio Anton. Ayaw kaulfita. Ayaw kalimot nga ismo'y huben ang imong esposita. Bata pa ang imong asawa. Dili makaguba sa kong pagsalig sa kong asawa, Phil. Bisan kay nga klase sa mga istorya ay mga intrigas. Nahibaw ako kung kay kadako ang liyaltad sa akong asawa nga rin ako. Maglisod ka nakakita kung may parehas ba ni Susan maski sa entero mundo. Bisa na sa tibuok kalibutan. Musulti lang ko sa akong cerebro. Ako lang gisulti din nimo ang nias akong utok. Porke? Nga nawa man sila si Susan nga matud pa nimo adto sila sa Mariposa. Pero ahura wa sila sa Mariposa. Porke nga wa ka makatingog, Tio Anton. Di ko ba nagkalit ang akong tukan, Philip? Oh, irapido ang dagan sa sakyanan! Litse! Nakasabot ko unsa karon ng imong debate, Rudy. Apan, sultihan ta ka nga kining tanan pulos paghinayak. Nahinay ka nimong kaliwat sa alkatari nga higpit og mortal nga kaaway sa Gordones niya itong panahon nga wa pa moabot kining paranako temporaryo og dili tinuod nga kalinaw sa kayotaan sa mga padrino. Unya nahinay kan sab nimo ang pag-intriga ni Susan ngadto sa imong uyuan kay lagi imo manggisaad og kasabutan sa ninyong duha apan wa ka lagi magtuo nga si Susan. Ayo na pagsibalik ka na. Dili na balik-balik, uy. Patiwasaon ako. Unya nahinaya ka na sa pagpatuo nga wa ka na mahigugman niya pero ang tinuod na higugman ka. Nya nahinaya ka pagpatuos tanan nga patay ka na. Pero pag-ando nasakpan ka ni Susan. Huwag katapusan ni mong hinayak mao kini. Pasaylo ako pero nasubli yun ninyong duha. Wala ka na. Aw, babasin, nakasamo ko. Dispensa. Basi nung may isulti ka na ako. Maminaw ko. Ang hinungdan. Ang hinungdan ganung wa na ko inayon og balikya kini dapita. Aron magpalayo na sa kanila. Pero wa na ko inayon kay ang katarungan mao ikaw. Tungod kay nahibaw ko mubalik ka gid dinhi. Sa imong pagpalit. Di apa ko. Nagkuhat nimo. Salamat. Salamat, mahal ko. Asay ko. Gagsan ikaw. Hinaot mo ta. Gawa ko mauli. Ulipon ka na. Ulipon na kitang duha, Rudy. Dugay na kitang duha nga giulipon. O gisakit ning sakit. Kayong pungag ko pa. Tinumlo ka rin kong mahasusan. Nawatan ko bisan ang sabay ilang ingaan ining atong kong Rudy. Basta makita ko lang ikaw. Basta mahigap ko lang ikaw. Basta magkakusok mahakal. Susan. Kadiyata. Asa ka? Abagahan na.
akong katungod sa pag-angkon sa akong tanan. Ako sa kilay. Ako sa kilay. Ngano ka ang natugay? Tungod kay duha ka klase ang pananghid o panamilit. May panamilit nga dalira kayo o may panamilit nga dugay kayo. Kana kay nadugay o dugay ang panamilit. Ilong Vicencio! Huwag ka lang mahibaw kung usa na akong gibati karon. Ay dili ato ang pagpanghilabot, Adila. Mas ikaw ang labing unang nasayod kung unsa ka ng duha. Sila si Rudy ug Susan. Silang duha ang naa sa miserableng pagkabutang. Kung buot yun na tong tukion o tungkarong pinagi sa legalidad, dilibutan na sila sa nagdilaab nga kalayo. Apan sa laing bahin sa plagi, kung ato sang tukion o tungkaron pinagi sa puong gugma, aon sa gugma, pugni kung makapugong ka pa. Oh, naamyabli ng putahan ay. Ato na ko. Jesu Cristo. Ay na, maura ko itong mahimo ang pagduko o magpatuong kita nakita. Pasaylo ako. Huwag kay angay pagayo ang pasahil. Salamat sa imong pagsabot. Rudy, Unsay karon na si huna-huna. niyas ako una-una karon. Kung ipadayon ba na ito karong adlaw ang pagbugwal sa Ayaw kita. pagpakaroon inon. Nawa akong una-una. Bahin ninyong duhan Susan. Ingon sa baning akong gisulti ni Adila. Unsa ko'y puong gugma, kapugnan pa nimo. Pero kung mangutana ka na ko, unsa akong nahuna. Kung masayra na kaning tanan ni Anton, awa pa kung may baon sa may tabo, Rudy. Wa pa kung may baon. Basi gusto ka matug. Layo pa kita sa simangan sa Morales o Mariposa, Tio Anton. Wa ko do ka, Phil. Ayaw ka balaka. Makitaan ra lagi nato sila si Susan ug Adila. Kung hain man sila karon. Tabangan ta ka, Tio Anton. Dili kita mamauli sa Gordones kung dili na to makita sila si Susan. Misamot nang ako, kabalaka, Phil. Wala lagi ka ng imong kabalaka. Nia ang imong pagumangkon. Anda mo tabang ug muunong kanimo, Tio Anton. Jadi ha ka nga way tingog-tingog gihaya. Nga naman. Tungod pa sa imo nahibawan. Nalipay ko nga dakong buhi si Rudy. Matod pa ni Vicencio, gituyo ni Rudy nga magpatuo nga patay na siya. Kay usbo na niya ang dagan sa iyang kinabuhi. Dili na mao. Awagon sa madi ay ang buot mong ipasabot. Yaya Adela. Kung ang bahin ninyong duha ni Rudy. Kung ang bahin ninyong duha ni Rudy. Wa magkatunga ang kabalakan ako kaniadto sa mga hitabo ninyong duha dito sa yuta sa Alcatari. Kung itandi na ako karon. Wala lang kaso nga mahibawan siyang buhi. Apa sa nahitabo na sa pinyo ni Bag-o? Kung mahibawan sa Kunpatsyon kami ni Anton. Kunpatsyon kami duha si Rudy ni Anton. Kung mamatay kami si Rudy, itugo na nako nimo karon. Ato kami ipalupong ni Rudy sa dapit din una kong gitugyan niya ang akong tanan dito sa pahuwayan ng sa Alcatare. Diyos kong Hesus Kristo. Nahibaw na si Rudy. Kamatayon cute ang amon tulngan. Ayaw gid mi ninyo buwaga sa paglupong. Ito budget mi si Rudy. Ang mahal ko kayang Rudy.
Ang si mga nakanasunahan, ang nagsanga na kanangdaan. Oh, Tio Anton. Ana subay sa daan, paingon sa mariposa. Ihunong mo na ang sakyanan! Ihunong! Ngayon ang hulong kita, Tio Anton. Nagsanga nga daan sa Mariposa o Morales. Oh, kining usa, padung sa Morales. O kining usa, padung sa Mariposa. Tio Anton? Matod pa ni Susan. Adto sila sa Mariposa. Unya, Diyan mula husta sa Mariposa. Tio Anton, Nga do, Philip. nag-abog ang unahan padung sa Morales. Sakyanan ka na nagpaingon din higikan sa Morales. Migawa sila sa ilang mga sakyanan, Susan. Ay, kapalaga. Sila ka na si Anton. Samot na nga mabalaka o mahadlok ko. Tungkol kay imong pananghid niya, andto ta sa Mariposa. Ang panagkita niya nagkikan kita sa Morales. O sa may atong itubag sa iya o niya pangutana, Susan. Mangutan ako. Matod mo adto mo sa Mariposa. Ganun wa mo dito sa Mariposa diyang gisusi mo sa mga sakop sa batalyong Gordones. Palihog sultikos tinuod nganong gikan kamo sa Morales. Anton. Palihog, Adila! Oh. Oh. Adila! Dali ka na kayong miluspad ug nagkurog-kurog. Unsa may hinungdan og ipasabot ining akong nakita. Nahadlok ni mo siya, Ya Adela. Nalisa ni mo siya, Ya Adela. Por favor! Dili ikaw mo ang ako nga gipreguntas. Ako mo angay ni mong pangutanon nga dito kami sa Morales, inay sa Mariposa, tuhod kay kuyog lang nako siya, Ya Adela. Ako nagbuot nga inay sa Mariposa, dito kami paingon sa Morales. Unsa may hinungdan sa iyang kalisang o kahadlok? Tungod sa iya nakita. Ha? Tungod sa iya nasaksihan nga lisod katuhuan. Mahimo bag imong isulti ka nako kung unsa kini, Susan? Adila! Huwag katungod siya, Ya Adilang musulti ni mo kung unsa kini, Anton. Ako ba'y musulti ni mo, Anton? Dali sulti na ka. Sultihin ako. Dili din hipalihog. Ato sa mansyon. Isulti ko ni mo apan adto na ko isulti ni mo dito sa Gordones. Balhin dito sa layo, Adila. Oo, Senyor Anton. Iswag palihog, Susan. Ako'y mo drive. Iswag. Por favor, Susan. Mamalik na ta sa Gordones. Perdona. No. Pasaylo ako. Wa kay sa. Medyo nataas ang akong tingog ganina ni Adela. Karon lang sab ko makamatgon nga migahi sa pang akong tingog ganina. Wa kay sa, Anton. Mas komportable ka kung ari nimo iirag ang imong uho diri sa kundughan samtang matuog ka, mahal ko. Dili lang ko. Gikapoy ka ba? O sa may yung gibuhat nito sa Morales nga gikapoy ka man kaayo sa akong tanaw? Papasaylo ako. Nakatuog ka naman di ay, Susan.
kay struktura nga klaro kayo nga wa siyang una-una. Kaniya gina siyang ingon na anak. Ay. Oh. Man. Naginugtog na sab. Pahuayo na ano ni. Ako na'y mudaro si Yuta. Kanaog niya. Pahuayo na mi. Ipaandar man imong kalit! Lodi! Rodrigo! Lodi! Iyuno ka ni madisgrasya ka, Rodrigo! Oh. Dios mío! Ah. Dios mío! Rodrigo! Rodrigo! No! Edat ugal siya sa taktura! Lodi! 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 Wapa na ko mamatay! Oh, Iso Kristo! Ni mong bata ka! Abi na kong patay ka na! Mas bayo ka! Lodi! Hawa! Oh! Lodi! Nayang ang taktura. Abi na kong patay na kay dinhi masya aning ilaw. Ha? Ang problema ni kung saan mo na ako ni pagpabarog balik. Tagko na ba yung duha kaligid? Niya na kitang dos sa nuestro kwarto, Susan. Siray palihog ang pultahan. Oo. Karon isulti mo na tirin ako kung saan nakita o nasaksihan ni Adila o ninyong dos ni Adila dito sa Morales. Gipili na ako ang Morales ug wa kami mo dayon sa Mariposa. Apan dili gyud sa siyudad Morales kun dili dito sa lugar na Inco Vicencio. Inco Vicencio? Dili kang Inco Vicencio ang maong lugar. May tinuod nga tag-iya sa maong lugar. Kinsa man? Anton, sa makay mong bation kung ingnon ko ikaw nga. Nga na kong buhi si Rodrigo. Unsa ka to? Palihog os ba kung tinuod ba ka tong imong gisulti karon ako? Buhi si Rodrigo. Diyos mio. Dakong buhi si Rodrigo. Dakong buhi si... Dili si Rodrigo ang atong gihilakan dihang atong gilubong katong patay lawas nga atong gituhuan. Apan dili si Rodrigo. Apan... Nganong... Apan nganong... Nganong... Dini ka... Regino! Yun! Nandoon si Capo Chofilo! Makiksulti ko! Si senyor! Rapido! Ambot kung gusto makini. Apan kikinahanglan ko ikaw, Rudy. Ambutan sa kay may tabo. Unsa kay may tabo. Anton! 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 Dakong buhi si Rodrigo. Unsa? Anton! Dako siyang buhi. Diyos ko! Panganda! Anton! Atuon na itong lugar nga tuwa sa Vicencio. Buhi si Rudy! Labing siguro,
Misulti na si Susan. Labing siguro, nalipay kaayo ang uyuan nga nahibaw nga dakong buhi si Rodrigo. Oh. Susan? Oh. Nahibaw na si Anton. Ako na siyang gisultihan. Unsay iyang gibati. Unsay mo nakita siyang palagway. Natural na lipay. Tuod kay mahal og pinanggasab niya si Rudy. Diyos nga maluloy mo. Mauna kini Susan. Usa na kini sa gipaabot kong mahitabo. Mainosente na usab ang kabuotan ni Senyor Anton. Ning laing higayon, inosente na usab. Punungan na bala. Palihog! Dili nagkata ko gusto makabatian ang ako siya. Mahimo na tong bungol-bungolan o piyong-piyungan na to ang mga tao nga saksi nga banag yun ka mag-asawa si Senyor Anton. Apan ang Diyos makagagahom sa tanan. Di yun na to kalimdan. Di na to kabungol-bungulan. Kung buot na itong hulanaon, siya mao'y labing saksi. Kung buot sabton, gihiusa ka mo si Anton sa iyang atubangan. Oh! Apan labaw siyang nahibaw nga ni atong adlawa. Kisugda naghiwa ang akong kasing-kasing. Labaw siyang nahibaw nga wa ko makigiusa ni Anton. Usa ka naman, Anton! Hain lang imo pagkamatinahuron sa Diyos! Talag katarungan ang usa ka matinahuron kay katungod niya isip tao. Huwag kang gawin katungod! Bisan kisa ninis kalibutan, huwag yun intahoy katungod nga mo question sa labing makagagahon. Nangingon man ni ini. Dugay kung mibati og gugmang ato sa usa ka lalaki nga mo ikaduhan akong higugmaon sunod sa Dios kay hugot tong gituhuan nga siray mohatag nako kung kinsa ang higugmaon ko sunod niya. Susan, Iya kini pagbuot. Sa mga iyang pagbuot ang pag-abot sa tao nga dugo sa mortal nga kaaway sa alkatari. Iyang pagbuot nga mahimong sa likwaot kayo mga hitabo nako sa lalaki nga gimahal ko pag-aayo. Bakit mo ang gimahayan ang Diyos? Huwag ko siya mahayi. Gistorya ko lang ni mo kung usay bunga sa usa ka sa likwaot o pait kaing kaagi sa duha na mo kagibati ni Rudy. Gitanom, ang usa ka sakit kaayong sa gilanan. O kung usa gitanom, mausap ang bunga nga anihon. Karon makaani ka kami si Rudy og nindot og matahom nga bunga. Kay pait og sakit man, dan usa may bunga. Mao ka na ang sugilanon namo ni Rudy. Laksot. Usay mga sud arang. Apilan ako ka mga biste. Usay mo ipasabot, Susan. Yaya, Adela. Usay man lagi mo ipasabot. Pasaylo ako, Yaya. Pasaylo ako. Susan! Mulakaw ko. Biyaan ako si Anton. Susan! No! Ayaw ka na buhata! Ikaw na'y mahibahong mutubag sa mga pangutanan ni Anton. Susan! Adios. Susan! Buhi ko! Susan! Idugang nga libo ang dakong problema, Susan! Sabay ako mo, Anton! Andam na ang pipila ka mga sakop sa batalyon, Anton. Mao pagipagumang akong ilis. Ato si Philip. Oo, Anton. Manangit ko ni Susan. Tuwa tingali sa kwarto ni Adela. Oh, si Senyor Anton. Wa ka na'y mutug anak ko nga gikakita ninyo ni Susan si Rudy. Si Susan? Man din Senyor. Ay, manday siya. Nagtuo ko nga niya siya. Kuan, din siya ganiha, pero migawa sa dayon. Bueno, in kaso kon magpregunta nga kung isposita kon dundim niya siya por pabor nga among atuon si Rudy. Si, Senyor Anton, si. Kaya ka man, Adela. Porque ingo man niina ang imong dagway, Kaya ba ang imong problemas? Ha?
Sige, adto na ko. Ayaw ka, Olvida. Ayaw ka limot pagsulti ni Susan nga doon na mo ang akong pagumangko. Ambot. Taon-taon nang nakapiya si Susan. Dito ko gikan sa imong kwarto, Philip. Nahibaw ko kung sa imong tuyo. Pero dili na mistil pa nga may mo pahibaw na ko. Tungod kay mas labaw kong nahibaw nga sa mataglakaw sa akong uyuan, dadoon gid ako niya. Mas ako pa ang dadoon ni Tio Anton kay nimo mismo nga kapo sa batalyong Gordones. Sa inyong mga sakyanan. Wa ko pa butang may mo pahibaw na ko. Pero ganihan akong andam, Tio Anton. Ambot lang kanin nila. Adto ko sa kaislain sakinan, Tio Anton. Ikaw mo drive, Philip. Why problema, Tio Anton? Nagkasulti na mo sa imong asawa. Wa dito si Susan. Mao pa kuno ang paggawas ani sa kwarto ni Adina. Porque nagdali kita kay dili masugod ang gibati ko karon nga dakong buhi ang imong igagaw, Philip. Wa ang imong asawa. Basin hain sa kadto maglatagaw. Ayaw pagsulti og lain, Philip. Wa ka ba na malipay nga dakong buhi ang imong igagaw? Nalipay man. Verdad. Verdad, Felipe. Una na ako nga ipregunta. Por kaya iya kining gibuhat ka magpatuo nga siya katong patay nga atong gilubong? Pero por kaya naabot man sila si Susan dito? Unsa man ang rason? Dili na nisisita nga mo pregunta nga por kay Felipe. Ang importante nga tungod sa pag-adto nila ni Susan, iadila sa lugar nga atong gikakita si Vicencio. Nahibaw-an nila ang tinuod ug nahibaw-an tambien kita tudos nga dakong buhi ang imo nga primo. Buhi ang among ag-agaw nga si Rodrigo. Pero si Susan, ang imong asawa, donde ang imong nga esposita, Tio Anton? Wa ako'y kabalakas sa kong asawa. Tuwa siya sa mansyon, Gordones. At imanang yung pagmaniho, Philip. Kinahanglan mo abot na intas lugar nga tuwa si Rodrigo. Labihan ang gibati na ko aurang kalipay, Philip. Juveno. Saylo na ang paniod to, pero ang kanagapong botilya sa bino mo imong giatubang. Dili, di pa saylo, pero kuhaon ko kining bino. Ayaw! Iya! Kuhaon akong bino! Ayaw! Ayaw! Rodrigo! Ayaw ba yung labot? Nabuhag na yun! Nabuhag na yun! Nayapunan ko ng pino! Ulagi, ako'y nakasa. Ilisan ni mo sa imong kinabuhi, Tiguang! Ang bino nga imong giusikan! Muligti ang imong ulo, Tiguang! Muligti ang imong ulo! Huwag lang bino. Buhi pa di ay taon ko. Waday ko ni mo igadong Rudy. Magwag bino! Wa na may bino dong Rudy. Katapusan naman lang ning akong gibuak. Pabait! Unya layo man tong syudad Morales dong. Adto sa impyerno! Mas layo do dong oy. Ay, dili na kita ko madaog. Dili na ako madaog kinitran. Ikang anak ko daan.
dili na di pasimpyat. Usa ka pala nga mula po sa kupagol. Igo na kayo. Ikang anak ko daan. Umubog ako eh. Rudy! Rudy! Gusto ko magkahanga matawag kining atong anak. Kung imo lang ilayon, isa naman nun niya amahan nga masugat sa itong anak kung matawag na siya. Pagdali, Rudy, wala kita ilaingay kayon pa. Dili na kinahanglan magdapa kitag daghang bisti. Tara! Rudy! Dali na! Dali na ba? Dali na! Saan dito sa unahan ng sakinan? Dali! Oh! Mga sakinan ka na napaingan na ni! Dali! Alita dali! Agad dali! Dali, Rudy! Sila ka na si Anton! Ayun na, Susan! Rudy! Dili na! Waton sa sila. Rodrigo! Dio, gracias! Salamat sa Diyos! Salamat mo, Diyos ko! Dakong buhay ang pinangga ko kayong pagumangkon! Umay ka man taglawas! Tanaw ko ang imong naong, be. Gituyo ni mo pataas imong bungot, ha? Ang tanan nagtuog yun, kinawa ka na. Patay ka na yun. Sumaha sa mo nakita o gituhuan nga katong patang lawas nga napaik mo ikaw, Rodrigo. Susan? Muchas gracias. Daghan ko kayong salamat ni mo asawa ko. Kayang lapin akong gituhuan. Nga dihang nakita mo kining mahal ko kayong pag-umangkon nga dako diyang buhi. Gipinahan kay kudiya, nga dili ipanulti nga dako siyang buhi. Apan imugid kong gisultihan. Teofilo, Wa ko may baw, kunon saon ako pagsugot-pagsulti. Kunon sa'y tinuuray gid nako karong gibati nga nakita ka na mo dako ng buhay. Mura kong gilungsan sa grabe kayong kalipay. tanaw na nga to sa sud sa Mumbai, Rudy. Susan? Dinhilang ko. Ikaw ang mahibaw. Philip, unsay mong kibati nga nakita gini mong dako gini ang buhi ang imong ikagaw? Philip, sultihin ko. Bisan sa paghulagway, maglisod ko. Bisan sa pagsulti, maglisod gihapon ko. Hangtod kalos agha maglisod kong tuo, kadako siyang buhi. Buhi ang mahal kong pinangga ng igagaw. Rudy, kung nahibaw ka pa lang sa akong gibati diyang nagtuoming patay ka na yun. Kaming tanan, labi na kinig atong uyuan, nag-uol yun pag-ayo. Kuyogi ko sa sud sa bahay, Rudy. Sunod sa Filo, pasunda usab si Vicencio. Oo, Anton. Disminsani mo, Susan. Salamat sa Diyos. Tanaw na kong tiyo, Anton. Dili masukod ang kadako sa gibati ni kalipay. Nga nakitang dako di ang buhi ang akong igagaw. Tungod
sa kalipay. Nalimot siyang pangutanan ninyo nga nung nagdali mong nagdagan o nagkutanay pag kamong duha si Rudy. Nagpalayo na unta din eh. Kanto si Adolf Hitler sa Alemanya. Magsige to siya hunghung siyang mga sinaligang general. Pero nahibaw kabaon sa hinungdan nga nung napilde sa mga aliadong puwersang ligong Aleman. Tungod sa hunghung. Parehas kong hudas. Naghikog tungod sa hunghung. Mauman to'y may hunghung nga kung kinsaya kong ibisar, kung kiin ang akong hagan, mau na siya si Philip Awis. Way lami! Way lami, Bisincio! Way lami! Ayo gani kay... Wa mo pa to si Susan nga dili panulti nga buhay si Rodrigo. Oh, aron. Dili na sila mistil pang magtago-tago. May ipasabot ka. Kung doon na kayo nasabtan sa akong gipanulti, mas labing maayo, Susan. Sobra ka pas babay. Grande kay kag buka. Dako kay kag baba. Ayaw na paglagaw, Susan! Dili ka gusto. Og tawgon og sobra pa sa usa ka babae. Ombre kay, muher si Susan. Nalimot ka ba? Nalabi na kung kontra o kaaway mo ka itong mga tao nga way respeto sa usa ka babae. Ayaw ko, Akita! Tiguan ka na, Bisincio! Sige, ilahos na nga mong kinumo. Ilahos nga rin sa kong naong. Ko, Bisincio, kanali ba ni mo nakakumot sa ako ang huibo? Mapusa, giling imong itlog, Felipe. Mga na mismo tiempo mag-desir ka insigida nga rin ako. Unsa? Por favor. Unsa to? Por favor. Perdóname. Palihog pa sa ilo ako. Está bien. Gibuyan ako imong pugaran. Baka kon karbakayo. Usa? Ikay nagluwas nila ni Anton dito sa syudad sa Moray. Kaya ko bitong. Kaya sa pamandailahin, ha? Tandaawarag ko na akong mata. Naibut-but sa akong mata, puwa kayo. Lugita lang imong mata! Ha! Hello! Siya pa no ang may purot o patay sa mga tao. Mabuot mo patay ni Anton. Kinsa pa manilahin, Tiguang! Niya pa'y but-but na akong Felipe. Ipuno niya si mong but-but. Kasilas na. Abdik gihapon kayo, bisong Tiguang na. Buhi pagyud ang animal. Buhi pagyud ay si Rodrigo. Sa'yo pang buntag vino na iyang giatubang. Nangita pagani ko laing vino kay gusto mo siyang muinom. Mo hinungdan wa ko din sa inyong pagabot. Unsa may imong ikasulti ka? Nagkakita kita dito sa Siyudad Morales. Apan wa kagid musulti na nga dakong buhi kani si Rudy. Niadto palang unta sa mga adlaw nga nahibaw kang buhi di ay si Rudy. Miadto ka unta dayon sa Gordones aron sultihan kami. Pero wa mo ka nabuhata. Usa na gyud ang nahimong rason ni Rudy. Nagitagan gid na ko pagtahon. Ang po nga matud pa niya. Gusto na siyang magbago o kinahanglan magtuo ang tanan. Gawas lang nako nga patay na siya. Karon kinsa manggod kong musupak sa gila kong tao nga mo'y anak sa tao nga nautangan kong dako kayo buot. Gamay ra gani kini kung kwentahon na tong bayad aron kabayran ko ang utang buot nila ni Rodrigo. Bisan pa gani galingon pagkiling akong kinabuhi dili pa gyud paigo. Pero kung sa inyong pagtimbang-timbang karon kung angay ba ako mudawat og silot gikan sa Gordones, ako kining dawaton sa kinising-kasing pagdawat. Why Cosmo? Wa ko magiskot og silot. Ang akong pangutana nga nung wa ka musulti. Og natagbaw ko sa imong tubag. Kay bisan ako makaingon. Kiyan man ako nga mukontra kon ako sa pagnaas sa imong lugar. Sa nagtod nga pagkasulti, kitang tanan nagpakita og respeto sa gusto sa usa.
kung dili lang kini makahatag og kadaot sa Gordones. Pero way resultang makadaot ang gustong mahitabo ni Rodrigo. Ikurta na nato kini nga topiko. Putlo na nato kini atong istoryahan. Porque dili kini angay nga mahimong argumento. Basta ako na tingali karon ang labing malipayon porque buhi day dako ang pinangga kong sobrino ang mahal kong pagumangkon. Kasultihan mo ba ako, Rodrigo? Por favor, Ken, ang nagbanhig nimo. Kinsa sila, Rodrigo? Oo, kung makaila. Rudy, Yun na, naibawa ng tinuod bahin ako. Ipuso ko nga akong dadonon na ron. Mukuyog niyo Paulos Gordones. Susan, Yan ang Anton. palihog iswag dito. Ha? Anisa kay Rodrigo, tupad na duha. Ato ko na yung konfidensyo. Dinhi ka lang, Rudy. Tungaan ka na mo ni Susan. Kinahaglang niya ka sa kung tupad ding pagbalik ni mo sa Gordones. Susan, Sagay na, Rudy. Anton na ba kita, Tio Anton? larga na, Philip. Kinsa nagdaan sa sakinan ni Rudy? Si Vicencio. Yan ang nagsunod nato. Rudy, pasagdi lang ko. Gusto na gagawin akong masiguro nga mabalik ka gyud ngadto sa Gordones. Mao nga kitong ang kagyud namo sa kong asawa. Mayo ba ang iyong pagkabutang na, Susan? Huwag ka ba maglisod? Awa! Uwa, Anton. May man ang akong pagkabutang. Tungod kay katupad ka na ako, Rudy. Nga mo'y tinuod kong kimahalo. Nag-uulo sa pag-aayo kini akong asawa, Rudy. Kay nagtuo masab nga ikaw katuwa mong gilubong. Tungod kay ikaw, Rudy, ikaw ang nahimong daan aron tawgon kami og bana og asawa. Dili na mistil nga ipangutan. Pero sigurado ako nga feliz sa sted tambien. Oh, Anton. Dako kay akong kalipay. Kigihugtan ko kupot ang kamot sa akong gigugma. Makamatmon si Anton kung ilikay mo ano ang kamot. Hay! Salamat ni mo, Ginoo! Dakong buhi ang minahal kong igagaw! Oh, naluwa naman yung magtingog si Rudy. Nakatugag mong igagaw, Philip. Pasagda na to siya makatug. Nakainom siya. Niya na to sa ato, Rudy. Rudy? Naibaw ko. Gusto lang na ako magpabilin din sa sakyan ng palihog. Ikaw ang mahibaw, Rodrigo. Susan, kalaog na sasakyan. Philip. Magpabili nun ako, Anton. Sige. Ikaw, Philip. Musunod ko, Tio Anton. Rudy, murag makigtupong sa langit ang akong kalipay. Nga dako kang buhi. Salamat sa imong pagbalik sa Gordones. Sama sa gihapon. Sama sa naandan kaniadto. Og sumabot pang mga adlaw. Kung may kausaban man, ang lealtad sa akong serbisyo sa Gordones. Kana, nadungagan lang. Usbon ko, malipayong pagbalik sa Gordones. Salamat sa imong pagbalik, Rudy. Sa dili pa kumula ka, Rudy. Nahibaw ko. Nga wa tagid mahibaw kung kapila ko na maluwas ang Gordones. Diyang gibiyaan mo kini. Gordones ka, Rudy. Nabantog sa kaisog ang mga Gordones nga dili gyud makamaong mo atras sa kamatayon bisag usa ka dangaw lang. Pero ang pagbiya mo sa Gordones kay mitago ka. Diyan nakamatngon kang may mga kaaway pa ang nahibilin.
ug buot mo papa sa Gordones. Naibaw ka ba kung kinisay miluwas sa Gordones? Kiniing taong ubos ni mong igagaw. O ang grabe yun, mao ang hitabo dito sa hotel sa siyudad sa Morales. Nga kung wa pa ko, patay na unta ang atong uyuan. Mayo gani, kay diha ko, og nabatay ko gurot ang buot mo patay sa atong uyuan. Karon pang utanong ta ka. Diin ka man niya itong higayon na. Gibiyaan mo ang Gordones kay mitago ka. Mitalaw ka, Rudy. Tuan na sab. Tuan na tambinot tabis. Namutbut ka na sab, ha? Ano ka sab, tiguan? Oh. Naguyog mong duha ar mo tago. Talawan mong duha, tiguan. Sa mulang kung ngalan ko ni mong tiguang. Pero sa tanan kung kalagotag maayo kanang ngalan kong talawan. Bot-buton kanda ko, Philip. Giangkon mo ang dili mo nga gi. Usa! Ikaw mismo nahibaw na dili ikaw mo'y nakaluwas ni Anton. O kinsa pa man ay tiguan? Tanang imong gika-istorya mao'y tinuod nga nakaluwas ni Anton og dili ikaw. Si Rudy mo'y nakaluwas ni Anton. Unsa? Unsay-unsa? Karon tagbaw ng pamutbot mo. Tinuod ba, Rudy? Karon klaro na kayo nga nang hambog ka. Tinuod ba kini, Rudy? Gipatuo pag yun nimo sila Stupilo labaw na si Anton nga ikay nakaluwas ni Anton. Sultihan ta ka. Mao kadto hinungdan nga nung naibawan nga nakong buhi si Rudy. Hilong tiguan! Dili kaya akong gipangutana! Kining akong igagaw may akong gipangutana. Imong napato nga atong uyuan, Philip. Imong napatuo ang halos tanang Gordones nga giluwas mo nga atong uyuan. Pero ambot mo tuo ka ba kaha? Nga nagkamatikod ko nga lain og linihukan katong tao nga gikasulti mo sa imnanan kay hilom ko niyang gisundan maong ako na lang siyang giunhan. Sa lang bahay nagpasalamat gihapon ko. Nga nabalik dinis Gordones. Tungod kinasabtan ako nga doon na pa'y tiwasunon nga gubat, Philip. Dili ka bungon. Nakabati ka. Mingon siya nga may tiwasunon pang gubat. Karon, asa man ka, Philip? Sa pikas o sa Gordones? Subra ka! Puro beda ni mo, Felipe. Nalimot ka na sa bisan tiguang na kaumato mo, pero hain man karon kong kamot. Niang akong kamot dool sa mong huevo. Animal. Sa ikadawang higayon, inon ta nasab ka. Hinayon mo bunal ng kamot mo dali sa akong naong kaib. Mahina na yun, na pusa ang luha mo kaitlog ninyo mong pugaran, buton na kanda ko. Guto ang bawa ko, totelyason ko ninorong rin mo. Berato ka ko para ni mo, tikuan. Sa'yo lang ka ni mong pagbugal-bugal na ko. Ikaw, Ray, way pagtahod, labi na nako nga sa katiguan. Tanan kong ipanulti pulos tinood, Philip. Napagilaing tinood nga akong isulti dyan mo. Di gyud mo ang akong pagduda ni mo nga usa ka ka-traidor. Animal kang tiguan na ka! Ihok tama sa ginawa ko ito sa umay mo. Kaya nahibaw ka yun. Samtang buhay pa sa Rudy, mapakyas yun ang bisan kinsang ng ambisyon nga mailog ang Gordones. Sinumdumi yun. Inga sila nga maingon si Rodrigo nga wa pa matibawas ang gubat. Inga sila na Ingat sila na. May kabaw akong kayalima. Kikod sa landon. Tiwasunon bitaw. Ugning higayonan. Siguro unang bakamong mga Gordones. Mao'y mahurot o kamatay.
Salamat. Habi na ko, misaka ka na, tuwa ka na sa gibiyaan mong kwarto. Gilibot mo, may mong pananaw. Ang palibot din ay sa ubos. Manghinaot nga maputol na untang kinaiyaw taras ano mong gigagaw karon nga nahibaw na siya nga nahibaw na ta kung unsa siya kabakakon. Pero gusto na akong asultihan na sila si Anton, ilabi na nga nabalik na kitang duwa dinis kung unsa kabakakon ka na si Philip. Angay ba kumahadlok? Aron mo sugot ko nga may bawsab sila si Tio Anton kung unsa sab ang gipatuon ni Philip. Gituhuan sa bilahang tuod karon. Ug ilang giila si Philip nga mo'y manluluwas sa Gudrones. Gusto gid ay. Angay gyud ko mabalik dinhi sa Gudrones. Ani na ko masuta kung wa baghihapoy kausaban si Philip. Mituo sila si Anton sa pagkabakako ni Philip. Mao na hinungdan nga masabot kayo dako kumpiyansa si Anton ug tiyofilo ni Philip. Busa musugyot kong nasultihan na to sila si Anton sa tinuod. Dili na kinahanglan. Rudy. Musa ka na ko sa mansyon. Una, o katapusan ka niya kong hangyo, Rodrigo. Kadiyot lang. Huwag ka na dito sa gibiyaan ng lugar. Niya ka na mismo sa Gudrones. Kinsay makapugong sa gugma, Rodrigo. Ikaw ba nga usas na higugma pagayo? O siya ba? Nagginukdanay o nagsukdanay ang inyong gugma kung unsa kini kadako. Nahitabo mo nining pagkumpisan lagyo pa mong duha. Unsa na kakaroon nga duol na kayo mong duha. Ug duol na usab si Anton. Oo, mituo ko nga kamumuyangay ni Susan na pan. Bisa kung saon mas may katungod si Anton. Sukad ni nag-alagad ko sa Gudrones, wagin ko mo bating kahadlok ni Kalisang. Bisan unsang klases kamatayon. Apan karon kibati na kong kahadlok. Dili is kamatayon kung dili. Sa gugma ninyong duha ni Susan. Gugmang patay. O gugmang tinunglokin ng gugma. Usa ka na ko sa mansyon. Gibati na niyo kong kadlok tungod kay nahitabo na nga tungod sa gugma. Daghan ang nangahugno nga mga gingarian. Abierto di ang pultan sa kong kwarto. Ganihara ko na paabot ni mo, mahal ko. Ayaw. Mahimo na to, Rudy. Mahimo na to. Naiba na si Anton. Ngamuanay ko si mga kwarto. Katabangan ako si Adela sa paglimpyo din eh. Pero wala ko paibawa siya Adela. Ang kita randuha din eh. Rode. Pagdali tayo. Ha? Pagdali! Ito ka, Rodrigo. Pagdali! Rudy! Ayos, Rudy, Adina. Tuwa sa banyo ng kwarto, senyor. Uy. May tabang kaginaglimpyo ni Adila din sa kwarto ni Rudy, mahal ko. Apagay ko. Ipaningot ka pa yun. Ganina na ba si Rudy sa banyo? Amot, iyaya, ganihara ba si Rudy sa banyo? Dili pa dugay, senyor Anton. Basin naligo siya. Bueno, dili ko lang siya isturbo. Human yung palimpyo din he. Biya din ka mo. Basin gusto mo pa huway nga kung pagumangkon. Nagsusi lang ko kung na human na ba moglimpyo. Posto na ito, Susan. Doon ay salo-salo ugma din sa Gordon's. Nahibaw na mo nga noog para sa unsa ugma ang salusal.
pahinungod kinis pagbalik ni Rodrigo. Kung mahuman na kamuglimpyo din sa sud, sunda ko dito sa ubos. Kay makiksabot ko sa mga kusinira o kusinero. Ayaw lagi, abog ay ko, gipaningot ko. Dali. Anton. Paminawa ko, mahal ko. Bisan unsya kapag kahugaw. Bisan magkalapog kapag maayo. Apan kay gimahal o gikugma ko ikaw maayo. Limpyuhan ko sa akong mga hawk ang maong mga hugaw. Anton. Sama ini, mahal ko. May kawas na si Rudy. Rudy! Nangunay gud pagtabang ni Adela ang pinangga kong asawa aron malimpyuhan kining gibiyaan mong kwarto. Mientras tanto nga nanglimpyo pa sila, adali, ari una ta sa gawas. Padayon lang kamo diya, Susan, Adela. Yan ang ingin mo tinanawan niya, ya. Kung wa pa ko makakita og paagi aron maunhan ko ang imong bana nga nagpaingon na dinhi. Kung unsay ako naabtan ninyo duha, mausap unta ang makita ni Senyor Anton. Swerte paghihapon kami si Rudy bisan tinunglo kining gugmaha. Musugod kog sa dili. Tungkol kinasabot ko naman cute nga dili na mo kapunggan. Musugod kog sa dili. Napagan ako sa maong tunglo. Lakip ko tinunglo na sab. Kisa pa magkailain Susan nga mulimod o butabang pagtago sa tinunglo ninyong binuhatan. Aron wa na'y mapagan o wa na'y laing maapil din sa Gordones, mo pauli ko sa Alcatari. Nagtuo ka ba nga mahunong na kinigtanan kung mo pauli ka sa Alcatari? Kamatayon rin makapahunong sa maong tunglo, Yaya Adela. Bisan asa, bisan kanus akon, buhion pa kami si Rodrigo, buhi usab ang maong tunglo. Down! Putla na kinin ninyo! Ulungan na kinin ninyo, Susan! Nabuni una kami ninyo si Rudy sa kamatayon kay mahunong kini! Nagduman mo palikod kaya ang gablihan ko. Limpyo naman kining kwarto ni Rudy. Biya na mo. Kay gusto na mo pahuway nga kung pagumangkot. Alila. Oh, senyora. Susan, gawas na din sa kwarto. Kay mo pahuway na si Rudy. Ay! Susan! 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 Kami, Rudy! Sa una ko, Ako na lang, Susan! Ako na lang! Ako na lang! Anda ba ang sigaran? Dado na ito siya sa hospital! Oo, Rudy! Pagkalit niyo, Anton! Oo, Rudy! Pagod